mic na kuha gyapon mga bahay, mga karunda, no? Good morning sa inyo adya siya, ma'am. Karon mga orasan natay bisita magpaabot sa kaning pahibalo kay gusto ba kay mo masayod kung unsa ang mga aktibidade sa tuang pinalanggang mayor sa siyudad sa Digos. Si Mayor Joseph Cagas. Natay bisitang gwapa karon si Ma'am atong i-welcome si Ma'am Hazel Kubian. Si Ma'am Hazel Kubian. Naabot ng iyahang unsa ni? Basig masipyat ko ba? Kauban ako. Kauban ako sa opisina. Ang gwapo na akong kauban sa opisina. Si Abing lagi. Si Abing, ang pinakagwapong Abing. May nandi ko masipyat niya yung kukiyan. Si Abing. Nag-drive siya. Yes. Katandem gina na ko asa kumato. Si Abing. Oo. Okay. Kinapusgang koan ako. Driver. May po mo drive. Maya ni mo drive. May siya mo drive. Okay. Ma'am Hazel, good morning ma'am. Maayong buntag kaayo, sir. Okay. Yes ma'am. Nakakaroon diri aron isabuag nimo sa kahanginan kanang usa lang sa mga gikabisihan sa to ang pinalanggang mayor. Kabalo man may ana nga di gyud na mo maapas ang iyang schedule sa kadaghan, siguro sa isa ka adlaw na si schedule 4-5 na. Busy jud kay atong mayor kay nikamot gid sa karon nga iyahag yung ma-fulfill unsa iyang gipanaan sa Negosyenyos. That's right. So, sana ko ipahibalo ning atong kuan. Gusto ko magmayong buntag sa Tibok Digos. So, mayong buntag tanan. So, mayong pagpakabuhi natong tanan. So, kani akong ipaabot natay ang ato amanggong SMAARRDC. So, kani sila mga organization siya sa mga farmers and fisher folk. So, nagpahibalo sila nato nga naa sila moabotay nga 32nd Farmers and Fisher Folk Forum and Coffee Fiesta. Actually gitawag nila ning Coffee Fiesta kay magid ilahang pinaka-highlight sa ilahang event since na nagahimo sila kape. Oh yes sir. So nila. Produkto gid nila no ang coffee. So karong August 22 adong Huwebes dito sa sa Spamas campus dito sa Mati. I think mamugod daw Mati. Spamas. Okay. Yes sir. So Spamas na siya karon campus. Davao del Sur State College. College. Okay. So dito paghigayon nila ang maong forum and festival, coffee fiesta. So madto pud ang atong mayor mag-message. Yes. So ang ato ang maghatag siya og mensahe didto kauban ang ato ang kinakusgang gobernador si Honorable Douglas Cagas. So karong 22 unya maipresenta po nila ang lami nga kape. Yes, kayo sir. Invited ka sir og ang imong staff dito para matilawan na to ilang lami nga kape. And then napud tay mga mga 3-in-1 ma'am. Tinuod yun sir, tinuod. Ihapon sa inyong office dapat native na tong kape. Bitaw ato ning request siguro niya ato ang taga-kuan nga taga-antag mga nga kape no. Kaya ato gyud 3-in-1 gyud atong kape. Bitaw, So okay. basi di ay supplyan na ato ang mayor's office. Pohon. Supplyan sa kanang Kaning nag-invite sa ato asosasyon. Kasi meaning Farmers ano? Fox. Sa to? SMAARRDEC Innovate Engage Connect. Na SMM, kung saan na SM nila dyan. Southern Mindanao Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development Consortium. Murag nag-invento na sila og mga parehan ng kape. Mga natural coffee and mga organic siguro nga way of kanang racing sa ilahang mga products and labi na ni atong mga fishes karon. So mo na ilaha. So nasa lay forum. So back to back good ni with Farmers and Fisher Folks Forum. So mo gid ang highlight in the coffee farm. Napud sila yung mga gi-invite na mga speakers na maka-help us to paano siya i-go ang mga natural nga way of raising those products. And na sila yung motorcade para makabalo ang tanan nga ka alas 7:30 sa buntag na sila yung motorcade. So gikan gid diri sa atong Rizal Park or sa atong Digos City going to Mati. Ayan. So, na sila yung mga band, na sila yung mga
gi-invite na mga ano na mo at mo appeal sa ilang parade. So Kaning mga naminaw sa to karo, man lang sa himuon ano mga oras open yes, sila. open sila. Yes, so makuyog ug maminaw sa ilahang paghigayon nga activity dito. Na salamat sila ipoy business coaching dito bas di ba makakuan sila paano how to raise starting business. So, Okay. gi-invite ang mga media practitioner or Yes. bisag sikinsa nga gusto mo adto diya sa Oo. SPAMAS or Davao del Sur State College para sa pagpaminaw anak nga mga mensahe nila Governor Cagas, ni Mayor Joseph Cagas o para masayod sila unsa na nga unsang mga produkto na wala ba yung nakabutang nga pangalan sa produkto diya? Actually sir, wala pa. Mo lang to ilahang ano sa nga invited ta para sa ilang umaabot na forum. Okay, sige ma. Okay. Actually 2 days ni siya sir karon 2 days. August 22 to 23. So the pinaka-highlight nila is the first day since na atong mayok na atong gobernador. And Mas then, mayo nga sa first day sila mo adto. yes. Pero anyway, kung bakante sa ila ha, Pero sa second day, basig na aka, okay ra. Ni Sir Abing. of course, mga tutana bing. Mga tutana sir, mga nilaw ta silang Okay. kape. Dapat ato ang suportaan ng mga Yes, inanin. oo, suportahan gyud nato Okay. kay ni suporta man ganing atong mayor. Oo, Kita pa kaha nga mga dumulupyo. So, yes, for the first day, ako lang i-discuss ha. So, mao to, na itong mga mensahe, na yung mga speaker nila. And then sa second day, actually 3 days day, sir, until August 24. The second day, Friday, so, na sila ang SMA RRDEC Regional Farmers and Fisher Folk Forum. So, ang partisipante ani, 250 ka farmers, mga fisher folk, researchers. And then napod sila yung mga SME kanang mga small medium enterprise na mga mga visitors and the other stakeholders. So ang venue na to sa SPAMAS Mati Campus Gym start at 8 a.m. to 5 in the afternoon. And the third day, August 24 Saturday, the regional symposium on research and development highlights. So ang atong participante ani the 100 faculty researchers. Then same venue. So sa Mati, pero na sila sa mini theater, institutional researches office, then sa conference room na apod. Time is 8 to 5 gihapon. Okay. Okay. So, klaro ang atong pagpahibalo, Ma'am Hazel. Siguro, Ma'am, naapag yung kay atuan yung mga lain pa mga Yes. radio station karon. Pangumusta na lang namo, Ma'am. Kumusta ba ang office ni Mayor? Matag-adlaw, daghan ba mga bisita din ha? Kumusta or na yung mga lain pang magkatuyuan sa Mayor? Kumusta ang office? Actually, ang office sa atong mayor karon grabe ka busy. Busy So ba? dili gyud mahutdan og tao. Nagi gusto nga muduol gyud sa atong mayor pero mga yun lang migpasaylo sa mga dili gyud intahan ma-entertain sa atong mayor kay nasayod mo nga isa pa iton ka bulan ka pinang atong mayor naglingkod. So busy pa gyud kay atong mayor pero naning kamot siya nga ma-entertain mong tanan. So sige lang paabot-abot lang ta sa mga tanan nga dili gyud makaduol sa atong mayor for the meantime. So, ang klaro lamang yun din ha, kung walay schedule sa gawa si Mayor, naraman po na siya din. Naragid sa sulod. Okay. Daghan kayong salamat Sir Michael. Thank So you, Ma'am salamat Hazel. kaayo sa pagkuan. Nakay Abi-abi. tingbayaon, sino kayo gustong i-greet? Gusto lang siguro na ko i-greet ang office sa atong mayor kay grabe ka busy karon nga daghan kay tao. So as always, smile, laban og ang city information pod nato nga office ang mga taga CIO po si attorney Nicolo Cortez. So attorney na ako diri. Wala to siya kabalo ni una na kog lakaw. Kato lang, mayong buntag tanan. Good morning. Thank you so much, Ma'am Hazel, sa imong time sa pagpaabot sa mga programa o mga schedule sa ito ang pinalanggang mayor sa syudad, sa Digos, Mayor Joseph Cagas. Yes, ma'am. Daghang salamat. Take care. Okay.